kami ay nagbabalik. Wait, itagalog ko muna yung intro. Guys, we will get ready. Tapos magbibisaya kami. So, if you guys, do you want me to move there? Kasi murag puti kay ka kung dira ka. Ah, sige. Okay. Dili ba Kaya kay? ikaw yung maputi. Dili. Lain kay mong naong mura kag ungo. Guys, so mag-get ready me guys. We will do our makeup. Tapos magbibisaya kami. So, the Bisaya mode starts now. Hi, guys! Mag-makeup me guys. This is awkward. Mag-makeup me guys kay Mulakaw me. Mulakaw mi mo. Adto mi sa kuan niya. Musakay may train niya. Kahuman kay magkuha pa dahil gumani si Danoy. Lahinay. Guys, mag-makeup me. Man na siya foundation. Nag-foundation na ka. Nagkuan ka. Nag-sunscreen ka. No. Init guys. So, dapat mag-sunscreen ka. Nice ni guys. Dili siya dili sunscreen iyang kanang ansay Bisaya sa amoy. Baho ba? Yung Yung baho. Dili sunscreen kaayo. Wow, mas fluent na siya Tagalog, no? Kaysa sa Bisaya. Mas Amoy daw. naanod na ko og Tagalog good. Kung dili English, Tagalog. Panagsara kay magbisaya. I think if pure kuan jud ka, pure lines na dili pure, no? Unsa man ko? Kanang if Bisaya jud ka maglisod man kag Tagalog jud ka nang straight. Ngano, di man lagi ko maglisod nga Bisaya man kay ko. Maglisod lagi ko. Char. Like Social akong ka? grammar, no? Akong grammar is wrong. Ay, wrong man jud ang grammar nato sa Tagalog. Like imbis mahaba, mataas ako. Ano may Di man na grammar. Di naman na grammar. What's that? Kinahanglan jud kog foundation kay gibugas ko sa New Zealand niya. Kay lahi man nilang weather dito. Mana sila masimbalik kami. Nga naman simbalik nga wala ko mga kastorya nila kay mo ning channel. Hoy, tama. Sakto ka. This girl mo to, gibugas ko mo nang everyday ko mag-foundation para di makita anak ko. Guys, akong foundation, guys, kay kani Char. Estee Lauder. Di man mo focus, Ana siya. Then, ang kuan ni shade is Warm Cream. So, I bought this yesterday. No, the other day. The other day. Nipalit na ako. Nipalit ko ato then. Pagkahuman, mupalit pa unta ako og kanang concealer. Ingon si ate, kani daw ang nice. Mao Ang na akong NARS. gamit, Mao ni boys. ang gamit. And then, naglantaw mi dito sa mall. Ani na product. But then, overpriced naman gud ni siya. Like, Grabe. overpriced na ni siya. Like, wala man ko nag-convert kay kapoy ka na mag-convert, no? Wala sa si Dan. Wala mi nag-convert lang yun kay Si Dan nangihi, whiting convert. wala rin siya Bukog nag-convert. So, this is... wad ko ni-convert This is, kanang... Kung i-convert niyo siya to New Zealand dollars, it's 70. More than 70 actually. More than 70. Then, ang palit ni ate sa iyaha is just 50. So, Mga this is 54. way expensive. So, pag adto na mo sa NARS, kani pud ta akong paliton kay mas nice man daw ni siya nga concealer. Kay bati man akong Mary Kay nga concealer. Tagkuan sad siya, like, kila to 1,000 plus baht. Yeah, Like, maybe 50s. So, maragwa na ako ni Salig. Feeling na kumahal kay diri ilahang mahal ko beauty product. So, magpalit na lang ko sa... Not just beauty products ni adto siya Kate Spade ni ang atupad mig Michael Kors. Mahal ka ayo guys. Nipalit siya og kuan kanang gi-check niya ang Kate Spade kay gusto ta siya mapalit og Kate Spade na wallet. Kung i-convert nimo how much ang Kate Spade? Siguro mga 100. Basta dako kay labaw, siguro mga $50 ang labaw niya sa Michael Kors, mga labaw niya kay mga $30, $20. So wala, dili na lang sa. So, nag-think ko na magpalit na lang ko sa... Adto na lang sa New Zealand kundi sa Australia paliton. Yeah. Kay mas barato ra nya. To think ha na mahal na gani na sa Australia o sa New Zealand compared sa US. Pero diri mas mahal jud. Kana bitaw mag-think ka nga barato diri nya mo nang di na lang ka mo-convert niya. All of a sudden, makain ka na. Wala, mahal man dito. All of a sudden masyushuka. Oh my gosh! Okay guys, nag-powder ko ganina. W7 Banana Dreams. Hala, I forgot to ano. Hala, nida ko akong eye bags, oh. Feel lang ko wala ko tarong tulog diri. Sure. Comfy mong bed? Yeah, it is. But naa siya half. Uy, nga ka nang awa good din sa skilled, oh. Ah. Pero comfortable Kung lang ano siya. good Pero siya. nasya ko niyang ano na siya inana. Because it's a sofa bed. Oh, that's why. It's not a real... That's why na siya maraglayan.
Di siya tinutulog. Uy, pero in fairness ha, comfortable But it's really bed. comfortable. It's still firm. comfortable. It's firm. It's not soft. So, guys, si magkilay Dan- na ako guys. Magkilay si ate, no? So, di ta magkilay. Asa di? Unsa di mong pangkilay? No, dito into it. Sige, no? Kanang imong halaging product kong gigamitan. Oh my gosh. Lagi ang mga gamit, mga kuan pa. Old school pa kaayo. No, it's not. What the hell? Intuit kuan, magud-nagud. Dugay na ka na natong gamit ng Intuit eh. Even Sikat though... kay nasa una karon. Uy, Mas guys, ayaw mo paminoan ni niya. If hiyang mo sa kanang product... ni ana kagahapon di ka ganan sa Intuit. No, I'm telling it to them. Kung sila ba, kay ako, di man ako hiyang ani, kay baga mo kong kilay niya, di mo siya mo drawing. Luti mo, di kong gitagaan ng eyebrow. Oh my god. But, wala naman ako gigamit kay tsaka mo na. Tinawa akong Intuit eh. Kanina lang, basta na kay brush. Nawagan akong into it ganina. Sana to? May mukawat ato eh. So, guys, if ganahan mo sa product, guys, unsa pa na siya kakaraan, gamito na ninyo, minoan na niya. Buang yun guys. Share gani ko sa ko experience, char. Pero para if baga mo kilay, bati jud kayo nga kanang ang product kay dili kay siya mo drawing kay mag struggle mo mo. So dili kayo pigmented ang Intuit sa. Dili jud. Like kapila pa ka mag-struggle og butangan pag water sahay nya dili paghapon kaayo. Pero Buta ka ni magtubig. sahay. Pero akong friends sa maayo kay sila sa Intuit. Wa ko bang di sila mo drawing, di mo drawing sa ako Nice kaya akong top guys. Palit din ako sa Chato Chak Market. I think 150 kasi pang kids guys. Bisag dere nga. Gagmay na ang mga tao pang kids gihapon ako. Extra large nga pang kids. Sakto kay siya. Nice kaayo. Uso kay ni dere. Grabe. Daghang kay mga tao nga kanira sulub. Pirmi. wa sila lugar. Arar. Miss, atras ko gamay kay dili na ka makita. So nagkilay ko guys, akong ginagamit kay Make Brow Detail, gikan niya kay mo koy ako. Hala guys, gamito na aman day ko ing oni. Innis-free siya nga wala siya blush. Wa pa na ko siya nagamit. Kani nga ni Ayun, siya. go. Uy, mag-drunk blush ko. Drunk blush. Drunk blush. Si Dan, nag-withdraw og kwarta kay wala na may kwarta. Sila korta, luwi kay ko nila do. Guys, we're poor. Nice pa siya shade. Mura siya very coral. I like eh. Uy, si Miss, di ba nipalit siya Estee Lauder na foundation? Hala, kita goan bitaw na siya Estee Lauder na free nga lipstick noise ka ayo. Chika ko siya. Nice kay guys. Kanang kuan, gisulog niya gabi gisulog. Nice sa lagi tik. Guys, Pagsuot ako. ang gisulog niya gabi nice kayo kay wala. Dugay natanggal. Oo, dugay na tanggal niya. Bisag nangaon na mi atong mani. Manira ni. Manira na gikaon. Mani niya. Nagmanida, nag-cocktail. Char. Apel. Wala siya natanggal. Nice siya. To think ha, na red lipstick. To think nga, red nga lipstick, tapos dugay natanggal. Nice. What's the name of this? Ano, asa man ni ang packaging ani? Ano dito? Kuha dito. Social kaayo guys. See? Gamay kaayo. Nya okay naman ang gamay nga lipstick. Kaya dugay mo sa kinamahurutang lipstick. Yeah, di bitaw ko mag-lipstick, mag-lip tint ra bitaw ako. Especially red. Panagsargo ka mo gamit. Depende kung kanahan kag red. Kay simple naman kung pagkatao, lip tint ra. Lip tint. Sure. So, kung Bitaw ka na. ang nag-lipstick dili simple. Dili. Kanang Ano, kuan okay ba? Joke uy, kanang dakuan ako na. Para unsa ni? That's a foundation. Okay, di ta maginahanglan. Muha na! Kuha na. Oh, yo, ako mo din Guys, Na just tay mga blessings I'm so guys, generous. No, don't believe her. So, sige rin dyan na. Mas generous pa na siya sa laing tao kaysa na ako. Drunk blush! Lang ano kung magkuandaan. Huy, bakit ka ay, English, Tagalog na. Tara! Nice kay Miss! Ang shade, Innisfree? Innisfree, guys, number 18 ra ang nakasulat sa likod. But, it's really nice. First time na ko siya gamiton. And it's very compact. So, I think, yeah, ganyan siya. Nice. Pag chika, be, about sa atong childhood. Childhood! Katong bata pa, mi gwapa kay ko. Balik-balik. Simbalik. Simbalik. Eh. Pero karon di na. Feeling pretty na lang. Kabaw mo, kami tanan lahig na. No, walay parehag na nato sa. Si Makil kay Inchik. Si Makil Insik, si Wiwin. Oh shit, katul sa kong dungan. Lahi mig naong tanan. Basta lahi jud tag naong tanan.
Mura may diigsuon. Like, ingon akong friend sa una nga, gerate me ba ako, si Marlon, ikaw daw pinaka-last. Sige. Sa Capri. Agirate? Kinsa na imong friend? Atong kuan sa una, atong kanang boardmate na to sa una. Boardmate? To classmate na ko. Siyempre, piliun jud kaniya. Like, Piliun kayo, jud kaniya, miga mo. pero- Kumuha na Pero siya. ikaw dyan ang last. Ang importante atong storya, ikaw ang last. Kung piliun niya, ba siya nga, actually, mga ate, pinakagwapa. Tapos si Marlon, lain sa kayo, No. friends, magitagaan Ano mo siya? pagkaon sa. Ana ako, si Marlon, si Mark. Nisiya pa daw yan! Ikaw Yeah, una? ako Ikaw na. dyan una? Mm. Okay, feel like. Hi, friend! Thank you, friend! Hoy! Hoy, tinuod ba na nga Friend. storya, te? Ano na pa-retrate man ka? No, siya rin ingon. Dana siya nako, pila mo kabuok. Kaya mo to, kita siya sa picture siya. Ay! Kita mo ba? Ang imong gihatag nga picture. No, tsaka kaila siya ni mo. nagwaki ko. Kaila siya ni mo, kay boardmate to na to. Di na ko Yeah. mastorya sa pangalan. Kinsa? Ay, kaila ko ninyo. Karon kinsa nila tinuod kamo nga. Guys, gibugas siya ni guys. Ang kanang bugas, mawara na siya. Pila na nakatuig imong bugas ni puyo na mo na dira. Gabi, uy. 1 year na akong bugas, uy. May pag ako nag-New Zealand sa. Ayo Joke paging lang. ano, uy, be grateful. Binuang ragani ba? Serious kay siya do. Where's my bag? Hala, gikawat mo kong bag. Paratag bag dahil. Kawatan. Ah, ano siya, di ko na kumanghatag, tagaan di kag bag. Ako amang gani na, kana sa nakuha na. So naman tao guy. Taba di ate, mga bati mga ipanghatag na ako. Except this one, this is Becca. Sure. Becca, di ko ka ba mo focus eh. Guys, kanang nakoy hatag niya ba kanang Kate Spade bitaw na bago. Pa dyan ako nagamit like gipalit dito na ako sa New Zealand. Ah, ganyan sa akong channel ba. Pero ay lang tanawa ka Nag-unboxing tsaka ka man to. Tsaka makaito ako ang kanang pag-unboxing. Ang buing. Ako ihatag niya ako pa na ako nagamit di niya dawaton. Nganong Di niya dawaton. Akong dalon ta diri siya di niya dawaton. kung alain sa kayo mag-fake Mahal kay na, guys. Sure. Char, mahal kay na, guys. Dili man magud. sad. Kabaw mo ko adi na ko gamiton, daghan na kay kog bag sa balay niya. Wala gay na. Di ang ako, baka nipalit ko. Ato niya, naka-realize ko ba, di mo din ako gamiton. Kaya di mo din ko inana nga pagkababae. Char. See, di mo Dili. din kaganahan na imong gihatag na ko. No, it's really Tanawa, nice. ha? Pero dili ko Wala wala siya- nga klase nga babae nga magpa char-char. Oh, nga ako ingana dai ko. Yeah, kay Maka- ka sa office, mag-office man ka, then magsige kag kanang kuan, outfit ako kay wa man ko inaana. So, kay magsige ra man tag uniform. Ihatag sa lain ako ni tay isa. hatag nimo. Di niya dawaton, guys. Unsa ka lain? Naina na nga daw tagaan mo Kate Spade nga ba nga di dawaton. Di Gipalit gipalit. ako jud push ba nga. Imo na lagi na di gid siya. Nagdakaingon jud ko nga. Kawi ayo. Tagaanog makulon di mo dawat talagot. Wala siya gift na ko. Tagaan ko yung second hand ko. That's not a second hand. Like naapag siya sa box niya. Naapag Second hand, pag gipalit, wala to nimo gipalit pa nako, gipalit to nimo para nimo, wala ka ganahin mo na imo ihatag. Second hand. ganahan ko niya, guys. But then, like, travel nurse ba ako? Siya! Kung dala sa akong tanang gamit, bugat. Nakating ko ba, di man ako siya, kay di naman ako mag-office. Like, nurse ba ako? Magsira ba akong uniform? Magbalik-balik ako Ikaw ng na kuan. yan. So, di na ko siya magamit. So, muna kayon ko, ay, bagay kayo sa iya, ha? Markay ko, bahalag, mahal ako lahatag niya. Di, good siya, guys. Ako, sige, push. Dalon ako diri sa Thailand. Dalon ako diri sa Thailand. Pero man, ayaw. So, Di ko ganahan man. wala ni siya eh. Maayong pamatasan. Di, it's just honesty is the best policy. So, nakaingon ko, ihatag na lang ako ni Ihatag na lang sa uban nga Madam maka-appreciate. Bastos, ha? Thank you for the effort. Thank you for the offer. Di ba gud magamit? Sayang. Sayang ra. May pag ihatag sa uban nga mo gamit jud ato nga bag, diba? Si mama na lang, ilabay-labay ra na skillet. Kaya wala na siya kailag Kate. Pero at least gamito niya. Kung ihatag ni mo na ako kuan ra, bulok ra dito sa kilid. So, magkuanta sa, magka na highlight. Ako wala na ko i-highlight diri guys kay kuan man. Mag-highlight na, igagawas na ko. Init kayo mo, highlight na kalit ang naw. Sinaw, highlighted naman na ka yung na. naon, so ayaw na lang. Magkuan ko bi. Hala, naras dandan. Okay! Oh, we're finished. Perfect time. Wala ko'y kuan. Si Dana. Where is my... Dili, uy, silingan to eh. Silingan. asa naman ni sa amin nato, miss? Magliptin ko, guys.
te. Lip tone, get it tint. Ito. Ito na lang gamitin mo. Ay, ito gamitan eh. Si Mayo kay sum Tagalog. Naanad lang ko. Ako ban kay di makasabot nga ng mga Bisaya, dili kay maka-straight og Tagalog. Dili man tanang tao maka-straight og Tagalog. Explain, miss. Mag-explain ka. Maka-straight og Tagalog pero di magkadimao niya magpospos. Bitaw sa, Tinuod man na like Mao jud. mostly sa mga Bisaya more prefer man sila use og English words usay kay di sila ka-explain in Tagalog. Bitaw. Nare mga bright Bisaya jud kayo Bisaya mga jud. tao. Pero kung May kay Tagalog Tagalog. ka, i-Taglish gina kasagaran sa mga Bisaya. Explain ka, miss. Suko ka. Wala lang ka. Na-hurt Yaga, ka? uy, katugon lagi ko ay. O pag ikalakaw ka Ay ba, kay basta gayag ka, kay papayungon, bitay mong mata, mag-ana ka ba? Ugat kaya na. Okay, man ako lip tint, ikaw. Uy, grabe ni mag-makeup. Uy, asa ka? Lip tint man na. Man na ako, guys. Wala ko yung mascara diri, guys. Wala ka dugay, di mo mahumag lip tint sa. Guys, mauna to, among video. Mauna to, guys, kay mama. Mama, tayo na ni Miss O. Okay. Thank you, guys, for watching. Thank you guys Ibisaya for to ang watching. please like. Please! Palihog og palihog ganahan. like. Ganahi ang video. That's Ganahi. too much, te. Please like the video. Like that. Subscribe. Unsay subscribe. Bisaya sa subscribe. Click the... Ay, ko ba, uy. Please palihog subscribe. Please do subscribe. Kapon ka. Click the link down below. I-link na ko iyang channel below. Joke. Yes. That's it. Thank you guys. Bye. Bye. Be good. Mwah.